Hello guys, may ngapon. Ah, i-reveal lang na ako tong akong Paris no kay maulaw man siya nga siya. Pila na ako suguhon nga. I-reveal niya yung kinabuhi kay parehas man yun mission. May kuan po, may kapansanan siya pero okay kay makalakaw man siya no. So maulaw siya i-reveal niya kay kabalo na ka kaning social media. Dagang joke yung basher no. Pero basin dia nga tungod lang po na ning social media madiscover siya. So kana siya sa una mga higala, tangkad yun na siya, tangkad na siya nga bahay nasa mga 5'5", narbaho na siya og kuan kaning Cebu, sa dalaga pa siya karon siyang gipuyan na slide siya ba niya nga dala siyang balde natian naingo siya sa hangang yung spine na injury. So sige lang yapon trabaho siya, ligo trabaho niya gangol-ngol na yang likod antod nga reaction nag siya kuba. So napansin na sa yang kuan yang mga kaubanan nga dahil ng porma gid siyang lawas. So niadto sila og mangililot. So pag-abot sa pangililot wala po na anton naglala na gid siya, nagsakit anton wala gid siya kakuan, naging gid siya kalumpok kung sa kalakaw. Pero kaluyan sa Ginoo no, nakabalik po siya kalakaw kay pila ka tuig po niyang antos pag siya kalakaw. Lahi may o kuan ka ng case sa injury kay ako kay cervical spine injury man C6 C4 C5 C6 C7 ini ako ang iya thoracic na ya T T5 T6 T7 siguro na ya. So ako mo nilisod na ako kay kuan man gining ako kaning basag man gining bukog sa kong tingkoy no. So katong iya iko lang no brad fracture. So kala ko siyang balik ini ako dugay-dugay nang ini po 16 years na karong September mag 16 years na siya. Grabe nga antos na ako no, bedridden tanan kasugat-sugat antod ron napakoy sugat gamay na lang yun siya. Pero yung may iwasan no kay dugay ni mong lingkod ni init sama na sad munang ingatanan yung kay siya di kay magdala no. Pero karon na undangan na po lagi na akong massage sa akong partner akong tail kay kuhan ka ni nautdan ni kaplas. So undang na sad sing maka hilot na sad man niya so chimana kung makapalit ng haplas. So karon wala pa sa mga nauna na nga magpalit haplas kaya mong ginauna karon maning unsa mong karon ma unsa ilang pamasahe sunod ma lisod kayo walay pangita kaya kung okay unta kay para sa mo nga mga PWD kung naon tay mga programa unta sa mga LGU nga taga-bulan mga gatag sa mo makatabang-tabang yun unta. Pero muna akong ipahulat nga lagi untay mga programa untay nanak nami kaya pilang. So may gala nga mo ang sitwasyon yun karon nagatuyok ra gid sa mong tulo sa iyang anak ko ako siya tanan lihok sa balay tanan siya wala permi nang gikaboy o karon gasakit siya giubo ang gisipon gisubawan ako po ni padung na po ni subaw. So lisod kay may gala no kinabuhi. So
Ginoo na lang bahala gid sa mo. Salamat.